Eh, bangag. Hindi ko na imong anak ko, kay patakalag tusok. Bo, layas, layas. Bo, bangag. Bo, bangag. Baba! Hindi ako! Bantay lang gid ako ning pututan. Ning mala, ting pagkasakitan. Eh. Ning mal. Nya. Hindi, hindi. Nananasan. Nananasan ka diri. Imo ko biyaan lagi. Biya di ka kay. Takaw ka sa pati maskita. Nya imo man pa na bangag. Ang to ako. Dito bawa man amot Tagalog na bangag. Di man sa dumaoy mong tuslok. Nakataka man sa Di katuslok. unsa lagi akong gusto kon lagi bangag hindi lagi. Inakuan Ang ba? atubangan, luyong tumong tuslok. Ni Ay, ka tamok daw na. Tadloan ti kag unsaon pagkuhagbag dako-dako ka na maklaro nimo ba? Oh, nagatundo na ko. Para kita pa ba po? Oo. Kung tigi-tigi. Duan ti ka. Oh, ina ko inday ha niya. Oh. Ay kinta man nimo tudlo. Dali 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 kay kita ti ka. Yeah. Dako kay to dali ra kay to nimo. Oh, sige, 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 dadan. Yeah. Tungsok! Tungsok! Aning man ni bataan wa sa diri oh. Tuwa na sa to siyang uyab uyab. Mangita sa tug bangag yawa di makatultol. Aning man gini bataan asa na maro? Tungsok! Pastol gini makaanak tang special child. Kaliki una gini tawhana hino. Nawa na sa balay. Tubidan ni tawhana. Gilago ta jud ko ning anak ka. Dako na lang ang edad wa gyud tay liwat anay kay kilikio nang atong anak. Kay kay katungtol og bangag. Apasok to siyang uyab. Ito ano po to? Mamugos sa butong tuslok kung to. Lubot na ito kung tubuan gyud. Kita ni ate. Ah, dapat mo ate. Gapa si ate. Ah, Oo. eh, eh. Kato kay expert akong ate. Pwede ka tudluan ka to sa Yeah. bangag. Bangag. Dili ba bangag? Dili. Ah, kinda kinda apo ta papa, apo papa. Apo papa. Yeah. Ate! Inday, inday, inday. Ali God. Bugno mo. Ano man? Gapak natin sa. Oh, gapa, gapa. Ay, ate, ako din yung uyab, ate. Nga karon ate, nangari mi diri kay. Ikaw may kanang dako-dako te, gamay kay Dako? kog edad. Unsa man, dako na? Maguwang. Ah. Siya nangita siya bangag para kunong gawas siyang apo siyang papa kay ganang papa ganan kay apo niya di man di siya Bapa, kamo siya kamo asa. apo, bangag, Tuloy, apo, di asa dapat papa. ang bangag te. Di siya ikaw te Mura kay masanay nga og bangag. Bangag apo papa. Nakabangag. Ah, magunay kag bangag. Ah, tuod, ko ko bangag pala. Apo papa. Gi kamo na bahala Apo diha. papa. Ha? Asa man ka? Pa, tudloy siya asa bangag. Ah, sige. Di ko pwedeng kakita. Inday, love. Ako tudlo apo papa. Bangag. Ah, magunay kag bangag. So, Ah. asa man bangag imong ganahan? Kana gawas apo papa. Oh, sige. Ali dire kay tudluan ti ka asa ang dapit ang bangag. Kay daghan akong gitudluan asa dapit ang bangag. Nya gawas apo papa. Yeah. Ata bangag. Sige, tudluan asa dapit ang bangag. Kana bangag na ilong. Di na bangag. Anda na na. Ilong mo na. Ata day bangag. O pang asa dapit ang bangag lain. Na an wala dumdum mo ko. Ah, bangag dua O, papa. sige, dire sa ubos. Abot. Kana kana. Dili na. Pusod man na. Ni ata day bangag kini. Oy, lubot man na. Buhangot jud dire kag lubot no. Mao ni lubot. Mao baho ni lubot. Singuta. Ah, baho baho baho. Ari na imong kamot bi, maganahan man sa taning mo. Da, tama na, at tama ni batang. Ikuot. Ikuot. Kini bangag ni, bago na ko ni bangag. Ogi, kumo, sige pa, sige. Ah, ah. Sige pa! Kana. Ah, ah. Oh, kana ka banga! Ang kanya. Kanto, anak ka, likalikaw na kamay. Tanya bangag, ibo tanya bangag. Nung sa magka! Namin to Nana to bangag bangag. Di ibot amot na. Ano wala yung tao? Ibot na. Yung sa amin ni Buday! Ikot ato inday bangag niya ate. Ay!